Maayong morning sa tanan, magnabigarta nga hayag ang atong kadagatan. Pagkanindot sud-ungon sa atong bulan karon, kani karong iyang gipakita, timailhan kini nga pinangga ta sa kahitas-an og sa atong pagpanikay-sikay matag adlaw diri sa kalibutan, iya tang giyahan. Salamat sa kabuntagon nga maayo ang atong panahon karon. O kitang tanan magmainampingon og dili makalimot pag-ampo gihapon. Bisan unsa pa man ang atong maagian, ayaw og kahadlok kay ang kahayag naa sa atong taliwala man. Sama sa kahayag og kaanindot nga imong nakita karon, hinaot unta nga maoy imong sumbanan sa imong ehemplo sa atong isig kaingon. Kay ang kaayo sa tao o ang pagkamaayo nimo nahimuot pag-ayo kanimo ang Ginoo. Maayong adlaw sa tanan ug ayaw kalimot pagsabwag sa kahayag ngadto sa uban. Salamat.